Sure, kurog na madakpan. Saro ba? Partner ba? Pakita dyan nila lang sinsa dyan. Kung dili, embargo dyan ba? Bargo jud. Bargo. Kaya pa naging bike, sus, Na. mga cellphone, Na. mga singida. Na! Padalawa. Padalawang isa. May padalong isa yay. Agay, Boss, ano sa boss ha? Kay. Kay, pili boss. Ranan boss. Kalikon kay ani. Sinsya boss, sinsya boss, sinsya. On, ba magiging break? Ikadto kay nila. Sinsya boss. Lisensa. Agay. Hanapin na yung bike. Ambin na yung bike. Dili ka pwede, lagi pwede boss. Ako ni. Ay nakapaya. Pida, ang pida. Oh, dito ka bato, dito ka bato. Dito ka bato ah. Sir. Ay, di pa to dari zero. Sir, dili niya yatag sir. Dili yung bike sir. Agatang niya sir, nadlock sir, nadlock. Oh, sige, sige sir. Oh, sige, sige sir. Oh. Hour later. Sus, kakuha na tayo isa ka bike. Kagubay dito. Gido. Karon, bawal na ginato nga ni mamaligaw og bike eh. Delikado. Kabalong COVID ron na. Ga. Ingon pa kayo. Oh, no. Oh, sir, unsa man sir? Agay, nanasag ka. Kabalo kang naminakpan isa ka buok tao among ipaguba ang bike. Nga, ibargo naman ni sir nga sniper man niya akong motor. Sniper, kagang-kagang magguba-guba Oh, sir, magani na. lisensya. O sa mga lisensya, wa pa to'y lingag. Nagyan. Ay, buot nga. Sir. Sir, nadi iyatag sa niya ang bike, siro. Sir. Wa pa yun ang masel. Okay, sir. Ito ba, ikaw? 2,000 years later. Kaya dakpan sa ni karon ba? Ba? Diwa na turo na itong madakpan. Wala. Turo, dami na kayo Ligay ligit. padulong iso. Padulong iso. Hubog mo na ah. Padulong ibog jud bay. Hubog dito yun. Oh, kusog pa na agad na. Uy, secret bay. Sir, ako pa ba nagpan sa papa, sir? Sus, kasi bago na. Ngayon siya. Wala na ba, sir? Ambi ang bike. Ano, sir? Ayaw, Sige, sir. sige. Ako pa nagpan sa papa. Sir, na dili jud sila patuo sir ba? Alay, kumuto, alay. Sir. Kamuto na ganyan mong Sir. ipanawag. Sir. Hour later. Duwa na itong nagubang nga bike. Ay duwa. Ay, duwa. Masa ba na itong isa? Huwag itong pong isa. Ay binagok tulo na. Tulo na. Nakakta. Oo. Sakto ka, Napadul. bro. Napadul. Sakto ka, bro. Napadul. Tulo na. Ubog. Ubog ba yun? Ubog. Ubog. Uy, nang sundin ne. Tuta. Ga. Oy, ubog. Sama na. Sama na nga hubog. Oy. Sinsa. Oy. Trap nga way lingig. Lapiti pa din ng bike. Manang kapag sir. Ulan ka, sir. Pizza. Niyor, tililit. Patay na. Na Jimmy na kon nga kon sir bay. Na pinakauno sir. One sir. Well, sinsya. Sinsa Sa sir. kadua, may mas o Mas. sinsya. Oh. Sunod din sir, Pagkatulo. ubog na. Na. Bugok Dali po pa din itong. din. Patog na gubog sir. Kaya gibiyahan sa yung Yung ulat. jab. Oh, ito yung dito sir, ito yung dito sir. Patay na. Ambulansya boy! Ambulansya! Nanto mo sir. Eh? Nanto mo. Uy, buy. Ay, ko na sa mga. Sir. Wow, nakambilan ka? Parang na mga ligay ka screen ay. Mga ligay ka screen. Ay ba? Ito ah. Ayun. Baik, kena na yun. Ito man maligay ang screen nga. Abi, Ay, gubo-gubo inoy. Abi Dali na ko. mo sa police Saan mo station. manawag mo? Abi, uy, klaro nga yun, namatay. Abi na ko. Bugo. Abi mo namatay. Natulog naman tayo ng tawakan eh. Bubog. Ay,
Wah. Uy, balik na dire. Sibse, balik na. Tara sa boss, tara sa mga boys, mga buddy, narag, ang ambulansya. Maligay ka ice cream. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa